dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, gipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mangaon sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong gugma nga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko nimo sa balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo ka rin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yun ko nimo gikahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kun kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong gugma nga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imong mga pulong, nindot paminawon kun ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kun di nakaganahan. Kusog kay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Gwapa kay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong gugma nga giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masugama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Bahok ang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba, maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot ikay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok Bitok. Yaman. Put your hands in the air, come on. Mula nang makilala ka, aking mahal. Oh yeah. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Oh yeah. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, come on. Larawan mo'y natatanaw. Mag-isa pagtulog. Mayong buntag, mayong hapon, mayong udto, mayong gabi eh. Nais ko sana. Kung unsa man mong adlaw nga naminaw ron, sabay-sabay. Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo? Kapag ika'y kasama, ano ligaya ko sinta? Isigaw! Bakit labis kitang mahal? Iyakap mo, oh, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Oh yeah. Sumama. Ah yeah. Iniibig kita. Mao lagi na perminte, di agyon magsugod ang mga problema. Bakit labis kitang mahal? Sa kapila na gibinuangan, kapila na gibalibali, kapila na gipaasa, pero nagpabilin gihapon kay mo man lagi. Maingon na lang nga bahala na. Kapangutano na lang tayo ng kaugalingon, bakit labis kitang mahal? Ambot lang kayo. Kumusta mong tanan? Sa mga naminaw karon sa ako panggingon, may buntag, may udto, may hapon, may gabi, kung unsa mong oras kapaminaw. Tibuok kalibutan. Maayong adlaw kaninyong tanan, labi na diha sa Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipit, Agusan del Norte. Sa Radyo Katribo, Philippines 106.9 Butuan City. Labi na po diha sa atong mga tigpaminaw sa Plaridel og Aluran. Naminaw mo sa nagpaka-paka, nagbuto-buto nga Mix FM. 92.9 Mix FM Plaridel og sa 92.5 Mix FM Aluran. Labi na pag diha sa Oroqueta City. Hello diha sa mga taga Oroqueta City sa atong partner radio 94.9 Oroqueta City. Og miapil na po sa ato siyempre sa Cagayan de Oro ang radyo natin 106.3. Murag udto po nila. O da, grabe. Kung napay kaming nato ang mga partner radio station. Kini po, kung first time pa ni maminaw, kini ang Gugmang Giahak. Comedy drama, pampawala sa kalaay. Kauban si Brother Bernie Bitok Bitok. Shout out sa inyong tanan. Og siyempre kung gusto ninyo matanaw ang akong dagway sa online, adto lang mo sa Facebook page. Facebook page nga Bitok Bitok University. Ay lang kayo mo kagulat kay basik abi niyo si Alden Richards. Mao-mao ra ba gyud no? Ang kandiis pa imo, mao gyud Alden Richards gyud kayo mga igala. Bisita na mo, paki-follow lang sa Bitok Bitok University, ha? Simulan na po natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Mayong adlaw nimo, Brother Bernie Bitok Bitok. Mayong adlaw nimo, Brother Bernie Bitok Bitok. Kumusta man ka? Hawid na ko imong pamilya. Mao ba, mao ba, mao ba, mao ba. Naraman day ni. Effects na lang atong gamiton. Unsay effects? Effects ingani para dali ra kay atong trabaho, di na ta mag-ipit-ipit sa atong tilaok. Aw na tinapulan na imong gabuhaton. Aw dili man ni tinapulan. Ang ako lang ay tama, tinapulan gyud eh. Ang ako lang nga mas nindot ni ani nga style. Kay tanawa, padakuon ako kung tingog. Pwede po nako pagamayon. Padakuon, pagamayon. Daw bi kung langga usa man sugdanan nato. Ayaw! Ayaw! Pwede pala yan na. Para madali atong trabaho. Ang atong gugmang giyaha, giatud ka nato sa Biramax Capsule og Biramax Coffee. Ang atong Biramax, agay, luya na ba ang atong kalawasan? Kabalo ba mo sa pagtuon ang lalaki pag mutongtong nag-35, as early as 35 years old pataas, naanay problema ang uban sa erectile dysfunction. Ngano man, stress, diabetic, unsa pa. Mo nang ay mo pag-ingon nga maingon mo nga tigulang raman ang di mo gahi. Tschüss! 35 years old pataas, daghan na kay karon ay problema sa ingana. Tungod daw kay daghan na gipanghuna-huna, daghan kay trabaho, over fatigue. Manang usahay pagkuhit ni misis, ga-action na kag balibad, dudahan ka na nga nakay lain, ha. Mao di ay ha. Sige siguro kag sige kuan ka ng imong office mate o nadamay ng office mate mga higala. May na lang kay ani ana ang atong manluluwas. Manluluwas ang atong Biramax Capsule og Biramax Coffee. Kung asa doon na kini herbal remedy nga gitawag natog Tongkat Ali. Base sa pagtuon sa health.com ha, gipublish dito nga ang Tongkat Ali actually usa ka stress reliever og makaboost sa male fertility. Ang Biramax Coffee sad adunay ingredient nga horny goat weed. Usa kini ka herbal plant nga traditional ginagamit para sa mga ubos og libido kung gana sa pagkighilawas o erectile dysfunction. Ang ato pag yung Biramax Coffee o Biramax Capsule, aduna po'y black ginger nga makapagana sa pagkaon o gituan sad nga physical enhancer ug usa ka aphrodisiac compound pasabot hagay. Ha! Katong mga medyo perminti na lang walay gana, ha, mao ni siya magpabalik gana. Maka-arouse kini sa sexual instinct. Mao na'y nakalami sa atong Biramax Capsule o Biramax Coffee. Ayaw mo kabalaka kay FDA approved ni og sako pang giingon herbal kini, herbal. Mao nang di mo mabalaka. Ayaw mo kahadlok ani. Again, mag Biramax Coffee o mag Biramax Capsule na. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtagilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule. Wa na'y langan-langan. Tumar na sa Biramax Capsule. Oh, mag Biramax capsule na og Biramax coffee. Og syempre, katong atong mga health conscious diha. Katong nay dugay na nga gidaladala nga balatian. Kani mo'y bagay sa inyo ha. Asigo Plus Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. O, kani. Ayaw mo pagulat nga mulala pa inyong mga sakit. Matod pa sa pamulong lagi pare, ganahan ko ato yung gisulti ba nga, kani mga tao, hayara may mong reliyoso basta grabe na ang sakit. Makatawa ka ba pero tinuod mga igala. Ang mga katauhan daw, hayara daw dahil may mong reliyoso basta grabe na ang mga sakit ni worst na. Kay gusto na mangayo og milagro. Mao na na diha. Mao nang kita nga naminaw mga igala. Bisa palag kani akong programa joke-joke ni, pero kani akong gistoryahan dili ni siya joke-joke. Ampingan nato ang atong mga kaugalingon. May na lang kaya niya ang Asigo Plus Coffee og Asigo Plus Herbal Capsule. Kaning atong Asigo sa tinud-anay lang ang pinaka main ingredients nga naa niini kaning asitaba. Kung asa kaning asitaba tambal kini nga ginagamit usa man ni siya ka herb. Herbal gyapon ni siya nga sikat kaayo sa Japan. Kay sa ugat, dahon ug lawas niini muning gay muon og tambal. Gwapo ni siya sa mga ulcer, high blood pressure, gout, constipation, allergies, smallpox, cancer. Mo na'y ginabuhat. Morning nakalami sa asitaba. Ug ang nakalami pag inaning Asigo Plus, mo nang gitawag sa Asigo Plus. Kay na po ni siya isagol nga turmeric extract. Ah, kana landa ang turmeric, oh. Kana bang turmeric kana medyo yellow-yellow ba? Ay sos. Ang atong turmeric usa gyapon ni kanindot nga tambal para kanato. I-google ganinyo na. Kanang turmeric aduna na siya anti-inflammatory compound nga makatabang sa ato sa mga heart diseases, cancer, metabolic syndrome, Alzheimer's disease ug uban pang mga kondisyon nato diha. Busa ayaw kalimti. Mag-Asigo Herbal Capsule ug Asigo Herbal Coffee na kita. Umuna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Asigo ka na, epektibo masaligan, huwag tangang balatian, sa Asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Asigo ka na, epektibong masaligan, mag-Asigo ka na. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Isa ka ito yung ngalan na to, ma'am? Si Wilma. Wilma. Wilma Alia, taga Tabok, Sor Purok Size. Akong gibate, sakit akong tuhod og dili ko katulog. Sukad sa pag-inom nako sa tambal nga Asigo capsule, naulian ang akong sakit og maayo na akong katulog. Isa ka buwan na kape na akong paggamit, diha na ko nakatagamtam ang akong gibati nga naulian. Kada adlaw usa ka capsule. Manghinaot ko sa mga tao nga nakadungog karon, mogamit sila aning tambala nga Asigo capsule para pod nga nga maulian sila sa ilang gipangbati. Og daghang kaayong salamat sa Asigo Capsule. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Pamalit sa inyong mga suking butika sa Oroqueta, CP Pharma, EJM Pharmacy, Farmacia Jessica ug GNP. Asigo Herbal Capsule at Asigo Plus Herbal Coffee. Maasahan at epektibo. Ang atong mga produkto, ang Asigo Plus Herbal Coffee, Asigo Plus Herbal Capsule, Biramax Coffee ug Biramax Capsule. Available ka na sa inyong mga suking mga parmasya o siyempre sa radio station nga inyong gipaminawan karon, ha? Testingin na ninyo mga igala. Maayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Dugay na takang idol sa una pa sa ABS-CBN IMUR. IMUR? Kagahi ba sa IMUR? Salamat aning pampa good vibes nimo nga programang Gugmang Giahak. Buhay sa payan. May naman lang gud ni may gala kung bisa pag nalang ko'y isa duha ka tao mapakatawa nga ako mapalimot ang iyang problema kajot. Okay na kay na. Salamat as Ginoo nga nata ingani nga talento nga makahatag tag kalingawan sa ubang tao. Di man ta makahatag og daghang kwarta o salapi pero at least ang kalingawan nga at least malimtan ninyo ang inyong mga problema. Sumura to, kibay. Maayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Ako di ay si Hana. Nagpadala kanimo og letter para matagaan og saktong kahayag. Sa akong nasinatian og akong sitwasyon karon. Nakoy boyfriend. College pa lang mag-uyab na mi. O itago na to siya sa pangalang Jonathan. Hapsay ang among panag-uban. Hantod niabot sa punto karon nga naa nami trabaho sa usat usa. Sa college pa mi, halos sige kami mag-uban. Apan niabot sa punto nga karon na narbaho nami, medyo naundang na ang among panag-uban. Halos magkita mi once a week na lamang. Okay ra, bisag asa, basta kuyog tang duha. Biya natong kalibutan, okay ra. Kung naka, bahala na. Kung naka, bahala na. Bisag asa pa ta nga duha, ilabay sangin. Wala na'y laing makapugong. Bisan asa pa ta nga duha, ilabay sangin. Wala na'y laing makapugong. Kay ikaw ang akong rason, diri sa kalibutan, dili sayon. Gimingaw naman ko nimo eh. Ikaw ra ba di ay? Pati ako eh. Gimingaw na pug ko nimo. Mobitaw sige na ko ni simot-simoton imong brief. Naanad manggod tagon nga sa una sige tag uban. Karon noon na nakakita na kag trabaho, tako po nanay trabaho. Halos kausa na man lang ta magkita sa usa ka semana, unsa naman yun. Now, saan ta man gyud mo naman ginatong sitwasyon karon? Unsa mong gusto, wala tayong mga trabaho, magsige tagkita. Pas mo sad ta. Sa bagay. Ako manggod kay bantayan ako ba nga murag nana kay mga bag-ong barkada, kakalingaw na kasi mo mga office mate. Basin biyag makalimtan ko nimo ha. Ay sus, ngano ikaw po di ay? Makita biya na ako sa imo ha, na kay mga kauban nimo sa opisina, mga gwapa ra ba kaayo? Tangano man na yung mga sayal di sa imong office mate nga mga 22 man kaslit. Napay slit sa atubangan, napadulong gyud sa panty. Murag sexy ra kaayo inyong uniform, oy. Makaselos. Basin ba ya ikaw di ha, makalimot po ka nako. Ay. Ayan ako, anong pagunahon na eh. Misa pang nag-duty ko, pero ikaw gyapon akong ginahuna. Pareha manggod ta. Ikaw ra man gyapon perminti akong ginahuna-huna. Ay. Nabaguhan lang gyud siguro ko, eh, nga lagyo ta sa usat usa, eh. Naanad manggod ko nga, sa una, eskwela pa ta, morning, uban ta. Pag-abot sa klase, uban ta. Tapos, maniud to, uban gyapon ta. Kulang na lang lagi, dungan ta malibang. Ay, sis, ay. Sa ako pang giingon, the feeling is mutual. Pareha ta, gimingaw gyapon ko. Pero, siguro, mo na gyud siguro ni dapat gyud. Dawato atong kamatuoran nga mag-move on tagamay. Na kay trabaho, na po ko'y trabaho. Oh, galing. Kung bakit ka pa ba? Usahay lang kay kung once a week ra ta magkita, bugat na kay akong gidaladala oy. Kalay gyud ka Jonathan oy. Sabi gidaladala nga dugay ra man gyud ka gitampayak. Ah, kapoy kayo usahay, kausa lang ta magkita tapos ang hindi wa pagi panahon. Tapos ay makita na ako sa imong mga Facebook, malipayong kay kauban sa imong mga office mate. Kakaselos ko na. Lisod sa kayo, magsige ko gilakilak sa opisina. Siyempre, nalingaw ko kay mga bag-o na food na friends. Panagod gyapon sa imuha, good. Ikaw ha, kung makasulti ka sa ako, anong ikaw di ay? Ngano man itong nagpicture-picture mo, nagbaba man itong isa ka babae nimo. Abi ni magwa ko nakafollow sa imuha. Nagilom-hilom rabi ako ha. Diyos, wala man na oy. Layo kayo na sila sa imuha. Kana ako mga office mate, mga baon man kayo na oy. Layo kayo sa imuha ba? Sa'yo pag unahon na ana, basig ikaw, basig niya malingaw na kayo ka na yung mga laki, mga gwapo ra ba kayo ng mga laki na imong kauban? Oy, wala no. Katong isa ka lalaki na pinakagwapo pero bayot to. Ikaw, basig dagan kay ka mga babae diha, maguban-uban mo sa pantry, magdungan din mo og kuan. Magdungan din mong paniud to. Kabalo na ba gyud ko nga di mo gapangaon sa pantry. Tapos si pangunya paghuman sa pantry, maghubo lang sila panty. Ikaw bitaw, advance gyud ka mag-isip gyud. Ikaw masyado ra gyud kang kuan. Di ako sanay. Oh, galing. So, kung ikaw ayo pa kuno nagdaotan nako, kay di po ko maguno nagdaotan nimo. Dawato na tong kamatuoran ngay ngani na gid ang atong sitwasyon karon kay na naman tay mga trabaho. Oh, babe, isang tingin mo lang para na kong tinutunaw. Pag ika'y lumapit na, ang dibdib ko'y puro kaba. Oh, babe, isang halik mo lang. Hana. Ay, yes, sir. Sa'yo na ka mag-out na ka? Yes, sir. 5:00 na, sir. Alas 5 na gid eh. Oh, muang yutan ako nga, pwede ba nga ubanan ko nimo? Sir? Namanggug ko'y dinner meeting. And, isod kayo, wala akong sekretary. Pwede ba ikaw akong ubanon para lang to take notes para sa ibungaon manggugugod? Makalimot ko sa among mga gipang istoryahan ug ubod pa. If you don't mind. Ala, sir. Friday manggod karon, sir, kanang makita ta nami sa akong boyfriend, sir. Oh, please. Karon lang ko manghangyo sa imo, ana. Igna lang imong boyfriend nga moapas ra ka later on kay importante kay ni siya nga meeting. Sige, sir. Thank you. Please, igna lang imong uyab pasensya. Sa bagay, anytime pwede man mo mag-date. Kanilang gid importante nga gusto na ko nga ubanon ta ka. Please lang. Yakap ko siya dahil ang luhay Tiling dadaloy ngunit paano. I'm so sorry, Hannah. Last minute lang ni cancel ang akong ka-meeting. I'm so sorry. Supposed to be makipagkita man ta na kasi mong boyfriend. Please, ignore mong boyfriend, pasaylo ako. Okay naman, sir. Kita, kauno na lang nato na itong i-order. Pasaylo ako again. Please, Hannah, pasaylo ako. Taday mong madawat ang akong pasaylo. Walay problema, sir. Anyway, pila na ba mo katuig sa imong boyfriend? If you don't mind asking. Actually, sir, since college pa lang mi, sir. Boyfriend, girlfriend na mi, sir. Oh! Good. May galing, wa mo niabot sa sumo nga part. Wala po ba yan, sir? Actually, nga na naitabo eh. I have also my college girlfriend and well, we've been together for more than 7 years. Then after, I just lost my feelings sa iya. Siguro niabot na sa punto nga nagkasumhan na eh. Nakita naman ko nako tanan niyang mga alom, tanan mga anggol nakita na nako. Kutob sa tanang mga pali-pali sa iyang kalawasan, nakita na nako. Siguro, I don't know. Muna ako, I strongly advise to you, Hannah. Ayaw sa gyud ihatag ang tanan. Kay na tendency nga kung ihatag na nimo ang tanan, mustak ang iyong relationship. Di na mo kabalo kung what's next, what would be the level up. That, well, just my piece of advice. Thank you, sir. Tama gyud ka, sir. Bobito nang gikadlukan po nako basig sa among kadugay, basig ko niya. Inganang may tabot, sir. Masumo ba? Moda nga ako sa imo, ha? Relax lang. Ayaw kay paseryoso. Ayaw sa una-una nga pangminyo na ninyo. Chill lang ka, chill. You know what? You have the potential, Hannah. I want to be honest with you. Nakita na ako sa imo the way you work that, you know, I'm considering you as maybe one of the next people would handle my one of our departments. Mo ba, sir? Grabe kay pagka-English, sir, ha? Yeah, and hopefully, karir mo na. Ayaw sa na pagdalian ng mga minyo-minyo. Okay raman ang inspirasyon ay mo, huyab. Pero ako, like the way I look at you, the way you work, well, I can see you maybe 5 years from now, you'll be one of the managers. Mao ba, sir? Yeah, I want to be honest, ha? Busa, take my advice. Chill mo na. Ayaw sa guna-hunaan ng mga uyab-uyab. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Dugaya kay nimo oy. Pasaylo ako, Jonathan. Kabalo ba gyud ka nga gikan pa ko sa dinner. Dinner. Sigurado gyud ka nga meeting na nga dinner, basig lain na nga kuan ha. Basig lain na nga sumangil nimo nga mga dinner-dinner. Kita ba chick boy ra kay nagporma na imong bossing nimo. Pataka ra man kagunahon na oy. Actually, kabalo siya nga na ako'y boyfriend. Actually, nagi siya mga advice sa ako nga unsaon pa nato nga mas nindot ang akong relationship ana. And you know what? Good news pag yun. Ingon siya sa kuha, maybe 3 to 5 years from now, nakita daw niya nga ma-promote ko as managers. A manager day walay S. Kabalo na ko anang may anak nga klase nga manager ba? Offer-offer dayon. Pinasaad-saad dayon. Takabalo na din ko ana. Unsay sunod? Burag delikado na imong manager nimo ba? Duda lang gyud ko ana ba? Ay, likod pag unahon nagdaotan, please, si Sir in fairness is a very professional nga lalaki. Buutan. Ay family man. Dog ibiyaan sa siyang asawa. Pero makita na ako nga professional siya, may sabot na siyang kaugalingon. Oh, single dad lugar siya? Niabot na gin mo sa punto ngayong anak nga topic? Ha! Kabalo na gyud ko ani ba? Magpaloy-loy din na imong manager. Tapos kadugayan dayon, kunwari, mo comfort din ka, tang ending din ana, manguyab din siya sa imuha. Kabalo na gyud ko anang style ba? Nganong advance pa kay ka mag-isip? Unsa man gyud ipaani ko nimo o dili? Ay, nagdali-dali pa gyud ko ani just to see you. Kay gimingaw ko sa imuha. I miss you. Bantay lang gyud na imong manager ha. Duda lang gyud ko ana, barag di gyud na mag na. Kabalo na gyud ko ana yung ana nga mga moves ba, nga ana nga mga style ba. Basi mo mata na lang ka nga wa na kay sapot ha, basi mo mata na lang ka nga na kasi ang kiliran nga nakahubo na ka. Bantay lang gyud ka, bantay lang gyud. Sa isang tabi at di mapakali, ating nakaraan minumuni-muni. Di lubos maisip bakit nakalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Sir, you know sir, gwapo ka. Walay makabalibad sa imo ha. But sir, Hana, please take my offer. Sir, please. Sir, dili ko gusto nga malain ang imong pananaw sa ako as sir, pero sa ako pang gingon, sir, na ako'y boyfriend. Bisan patuod, sir, og magsige mig away. Pero I love my boyfriend, sir. Tana, di ka malain, sir. Kabalogahan na. Dagan ko'y pwede nga i-offer sa mo. I can give you a good life. I can give you vacation. Sa imong gusto? Round trip? Round trip to District 1? Unsay mong gusto? Tell me. Sir, agad sir, di ko gusto nga malain ka, sir. Kinsa bagi mo baliban ang imong mga offer, sir, pero grabe ang akong paghuna-huna since yesterday. I am so flattered, sir, nga nakagusto ka kanako. Pero I want to be honest, sir. Love yun ako akong boyfriend, sir. Di ko gusto nga masakitan siya. Di ko gusto nga mag-cheat sa iya, sir. Hope, sir, imo nang masabtan. Mawala ba yun na? Si Jonathan na ba yun? Sir, pasaylo ako si Jonathan ra gyud, sir. Dungagan ako imong sildo og 10,000. Ay? Dungagan ako og 10,000 ang imong kwan. Unsa man? Pera o Jonathan? Sir, si Jonathan gyud akong pilion, sir. Kay college pa lang mi, sir. Uyab na mi, sir. Dungagan ako og 5,000. 15,000 ang dugang. Pera or si Jonathan? Sir, pasayloagin ko, sir, pero si Jonathan gigyapon, sir. 20,000 akong ibudugang sa imong allowance. Pera or Jonathan? Sir, dako na kay ng 20,000, sir, apan, sir. Kabalo ka, sir, nga gugmaan ko kay Jonathan. Imuna kog 25,000! Hana, 25,000! Pera or Jonathan? Sir, pasayloagin ko, sir, pero si Jonathan yun ang nasa akong kasing-kasing. Isirado na nako sa 30,000 plus usapag yung kasakong bugas. Og napag yung kay allowance nga 2,500 pang gasolina, bahalag wa kay sakyanan. Last na offer na gyud ni. Pera o Jonathan? Sir? Last nga offer na nako ni. 30,000 dugang plus usa ka sakong bugas plus 2,500 nga gasoline allowance, bahalag wa kay sakyanan. Pera or Jonathan? Sir? Tubag ako, pera o Jonathan? Sir? Sir? Kanang kalami sa imong offer, sir. Oy. Sige, sir, bayong, bayong. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titisin. Sir, ang imong mga promise, right? Ayaw ka balaka. Tanan ako, gisulti kanimo walay baka. 30,000 ang dugang, plus usa ka sakong bugas, plus 2,500 nga gasoline allowance bisag wa kay sakyanan, ako nang ihatag nimo. Deal na tana. Basta sir, promise pa ako, sir. Promise na ako na sa mo. Actually, sir, sus, kana si Jonathan, sir, baho gina siya ba, sir, ay. Tausahay yan tiil, sir, baho gabasa. Tapos bakang, sus, grabe makasaway na, way, na, grabe gyud kay na sa sir. Tapos kaspahon pag yun na si Jonathan, sir, grabe gyud. Ayun, di na to istoryahan ang imong Jonathan. Ang importante na rin nga nagkasinabot ha. Ang importante diri nga imong gipili ang bayong. Basta sir ha, promise ba yan sir ha? Promise lagi. Agay sir! Sir, hinahinaya ko sir. Ato ning hinahinayong kay murag hiwi na gyud ang gutter. Mo ding gaawas-awas ang tubig kay hiwi kayo imong gutter. Manang kailangan istrito na to la siya, ha? Sir, maayo kay kamutulid, sir. Ay, agay ka, agay. Ah, kana, di ba? Lami kayo. Agay, sir. Oh, sige, sige. Sige, padayon lang, padayon lang. Kana! Agay, sir! Kana! Kana! Reggae rendition, we got the Tropa Vibes in the house, yo. Paso! Yo! Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manluloko lang pala. Pumanat siya sa'kin, bilan mo ko niyan, bilan mo ko nun. Nagtuturo na siya, hindi pa kami on, upang di mahalata. Siya ay nagpayabang, nagpimine siya, tuwa daw siya sa alabang. Ako ay umagbay, maibit na maibit. Naglalaway sa palda niyang hapit na hapit. Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Bukos ang aking honey, di ko pa nahalikan. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas, Banyo Queen. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok Bitok. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtagilid. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule. Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan. Huwag tangang balatian, sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquieta City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga naay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asita pa. So mao to kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parmatron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon's Meat Shop ug niining istasyon. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok Bitok. Ang atong Biramax Adult Coffee, Biramax Capsule ug atong Ashigo Plus Herbal Coffee and Ashigo Plus Herbal Capsule. Naku po, available sa inyong dool ng mga parmasya. Ilabi na sa radio station nga inyong gipaminawan karon. Brother Bernie Bitok Bitok. Ambot ba? Medyo amino na ko, medyo nasilawan ko sa offer. Wa kabalo ang akong boyfriend. Apan sa akong kaugalingon, niyahay ang akong pamati, ni gwapo akong posisyon. Ug samot pagyod kay naibaw-an ako nga natanggal sa trabaho ang akong boyfriend karon. Pag automatic na ang luha, tuwing naghahating gabi, pag imposibleng mapatawa at di na matapuan ng ngiti. Pero man sa kwarta bigay. Putlan ako tubig o kurinte. Naoy, barag pila na gyud ka bulan ba? Sige lang kog tapal ani nimo. Pasaylo ako gugod. Kablo biya ka nga nawad na tagtrabaho. May mangga kay na-promote man ka. Ako barag pait man yung kay tanga no na ako. Ano ako man noon may na nawad anog trabaho ani. Gignan bitaw ta kalagi nga ay lagi palabi kumpiyansa. O tan-awa na lupigan ka na noon ato imong kauban. Kung imong hunaw-naon ikaw biyay nag-training ato o tan-awa sa nabali na karon. Siya na no'y napuli nimo, ikaw na no'y nawagtang. Eh, o kasab igod. Ang bugiro kay kada, tungod lugar kay ikaw plaster kay kada. Wala man ko naginambok, ang ako lang nagsulti lang ko sa tinuod. Nag-ingon ako daan sa imuha, nga tarungon nimo imong trabaho. Nagtarong biya ko sa akong trabaho. Grabe ka payaso, ang bugiro na kay ka ba? Salig ka kay lakas kay kanay mong manager. Basig lahi na nga pagkalakas na. Oy, ayaw ko buhat-buhatin na pong istorya ha. Ang issue diri wa pa kay trabaho. So anong karon nga ipasa ng imo ng punanduda ng akong manager? Nagtarong raman ko sa akong trabaho. I deserve this promotion. Ana raman ko na. Ah, mao ba? Di ka nga basig nana kay laing extra service diha. Usa. Ay ko buhat-buhat istorya ha. Ang ano? No masuko man ka, basig tinuod. Paghilom na, Jonathan. Ayaw ko buhat-buhati kay nagtarong ko sa akong trabaho. Kung unsa niya akong posisyon karon tungod ni kay nagtarong ko sa akong trabaho. Ayaw ko damaya kung ikaw mismo wa ka nagtinarong. Ayaw ko damaya. Ayaw buhat-buhat istorya ako manager. Kaya ang ako manager buutan. Ang ako manager naglantaw siya sa akong trabaho. Og lami pag yun. Oh, siya lami. Lami siya mo dala og mga tawo. Pag sure ano yung mong lami ha? Lami siya mo dala sa mga tao. Muna akong pasabot. Tapos, ay, anak lami ni manager. Dako. So, dako. Dako ang iyahang pagmahal sa mga empleyado. Magunaw na agad siya. Ay, kubot-buhating story, ha? Ikaw pa'y mangutang na koron, magsuko-suko pa ka. Oh, nara, 2.5. Ayaw na. Kung sakit ba rin sa imong buot na. Ayaw na lang, ayaw na lang, ayaw na lang. Dawatan na. Ayaw na pagpagarbuso diya. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Usa, sir? Ngano imo kong i-assign dito sa Cotabato? Kalayo ba? Dito lang sa taga i-assign kay medyo galubog dito ang branch. Branch manager gihapon ka dito. Patason nimo ang sales. Mo na akong desisyon. Wala magbuot man ka sa akong desisyon. Dudag yung ko ani ba? Kung kinsa mo ipuli ka ng bag-o diha nga gwapa. Oh. Uy, adyo lang, adyo lang. Murag nakabati na ko, murag. Nagselos ba ka ng bag-o diha? Oo, kay may ako nadunggan nga mo ipuli na ako diri. O sa lugar. Pag-uman nimo nga matilawan ang tanan. Human nimo mapuga-puga eh. Human nimo mabungkag ang tinapok. Imro day ko i-assign dito sa lugar nga lisod kaayo ang assignment. Siya na ba ang bag-o? Ana, adyo lang. Murag advance kay ka magunaw na. Ako man gihapoy magbuot diri, kaya ako may tag-iya diri. I-assign ta ka sa liyo, ipakita niya nga may laki ka. Kung ako'y bago ibutang diri nga mas bata, mas lami, mas sexy, ayaw na pagbuot, kaya ako wala. Way butanay! Kalayo kaya ng Cotabato. Di ko gusto magpa-assign dito sa layo. Di ko gusto. Kaya kung imo ko ipamugos dito, mag-resign na lang ko. Gihadlok ba ko nimo? Gihadlok ba ko nimo? Kung gusto ka mag-resign, pag-resign! Walay nagpugong nimo! Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Brother Bernie! Bitok, bitok! Brother Bernie! Bitok, bitok! Ang akong pag-ingon nga mag-resign, wag yun, mapugni. Kaning tanan nahitabo, wala pag yun inaibawan sa akong boyfriend nga si Jonathan. Kailangan ba makabalo akong ex ani? Aw akong uyab ani, dili de ex eh. Nawala ang tanan. O kailangan ba kumuhangyo pa ni sir? Please, sulti ko sa akong angay buhaton na mirisi. Mora gyud ako ma-advise, mirisi nimo. Ey, akong utrohon, Hana. Tulo ra gyud ako masulti nimo, mirisi Myra Gaba. Alangya ka. Nadaot ka sa offer. Imong gitagak imong boyfriend. Takaron mangutana ka unsay advice. Mirisi Myra Gaba. Unsa man taong kahana? Sa bagay, okay man ang mga ambisyon tao sa hay. Pero sa maayo nga pamaagi. Pre, ana, imong gilaglag imong boyfriend. Kantsawan pa nimo siya. Tana ang naitabuan ni sa imo ang kinabuhi. Pasaylo ako Hana, pero dapat nagmahay ka, mangayo kag pasaylo kan Jonathan. Ang imong question kung imo ba nang isulti? I don't know. Kailangan ba gyud nimo isultian si Jonathan? Kung wala siya kabalo din, may galing kay wa po ka na buros Hana. Hanang naitabo sa imo ha, dapat makakuha kag lesson sa imong self. Okay ra nang mga arap ta, pero tarungon sa nato nga wa tay masakitan nga uban tao. Sa sakto nga pamaagi kay matod pa nila ang gaba dili magsaba. Balik si Jonathan. Magminahalay mog tarong, magplano mog tarong. Lami kayo ng kuan, lami kayo ng success nga imo makabot, nga bahalag nagkalisod-lisod ka. Bahalag medyo nagkakamang-kamang ka. Pero uban mo sa imong hinigugma, inyo yung giparlaban og tarong. Mas tamis to kaysa ni shortcut ka to success. Kaya usay kung sa kataas imo maabot, kung yana ka dali, dali ra po ka malagpak. Mas may nun tong hinahinay pero kanunay. Tapos uban pa gyud imong hinigugma. Nagtinabangay mo. Daghang salamat, ingat mo tanan. I love you all. Bye!